Ng Happy Sabbath, karoon namin ang napagkita sa atong mission spotlight. Nga nag-auluhan, nag-ampo panahon sa Bagyo, gikan sa Academy Missionary Movement. Kusog nga agas ang isugat sa unang gabi sa sunod kapatanon nga karyado nga mga misyonero dito sa usa ka isla sa Pilipinas. Ang maong mga batanon nga nag-edad og 40 ngadto 17 wala makapangandam sa bagyo sa ilang pag-apil sa usa ka tuig nga pagbansay nga gitawag og Academy Missionary Movement. Kabalo sa programa mao ang pag-apil sa panaw sa misyon gawa sa nasod o naabot sila sa layo nga isla aron magtabang sa usa ka pagwali ilalog sa giya sa usa ka tagag sa Korea nga pastor nga mao'y buhali. Apan ang bagyo nga miabiyabi nila sa una nga gabi ni Hulga sa pagbuba sa ilang mga plano. Ang 11 ka mga batang lalaki nga tulog sa mga tolda nga gipahilom na sa salog sa wala pa mahuman na simbahan dito sa Balason nga Balbayon. Ang 8 ka mga dalagita nga babae dito sa balay nga kugol sa dool. Ngit kaayo ang gabi gawas lang sa kusog kaayo nga pagpangitlap sa kilat. Nibunok ang ulan o nihuyok ang hangin. Ang simbahan walay putahan o bintana o ang mga tolda nga ipasilungan sa mga bata nga lalaki giuyong pag-ayo. Dahil mukaw sa karyano nga pastor ang mga bata nga lalaki. Kuyaw kaayo ang atong kahintang. Iyang giingnan ang mga bata sa tolda. Bahang mo kayo magkaputa. Iyang giingnan ang mga bata mga pukawon usab ang uban o ipasa ang mensahe ngadto adto sila magtapok sa balay nga kugon aron mag-ampo. Sa laing pa, hindi po kausap sa direktor sa programa sa misyon ang mga dalagita dito sa balay nga ugon uban sa mahungang pahimangno. Wala malugay, nagtapos na sila tanan dito sa balay nga ugon. Nauyog ang mga bumbong sa balay sa paghapak sa bagyo. Wala pa sila nakasinati o ingon ato kakusog na bagyo sukal. Alas 4 sa kadlawon, miluhod sila mga tanan aron mag-ampo sa Dios nga pahumongon ang bagyo. Sunod sa 2 ka oras